Mokapina sa 170 milyones ka pesos nga shabu ang nasakmi sa kapulisan sa Riyon sukad lang niya Agosto hangtod karon. Samtang laing 50 kilos nga shabu gikan sa Marawi ang nakasod sa Sugbo. Yan ang report. Dadag pa natol sa joint operation sa mga otoridad ang ilang high-value target nga si Arian Ana Vergara Reyes, 27 anyos sa sitio Galilee, Barangay Dulho Fatima ning Dakbayan sa Sugbo. Nakuhaan siya og dagko og mga ginagmayng pakiti sa shabu nga mo kantidad og 12.2 million pesos. Ang nasoing shabu wa pamalakip sa 170 milyones pesos nga nasakmit sa kapulisan sa rehiyon sukad sa buwan sa Agosto hangtod sa Setyembre. I talked to our intel people to reassess na instead na mugamay ang supply, mas daghan pagyapon mi nadakpan. So there are two things sana. Either one, there are supply coming in which we consider na because katong mga gihord nilang mga supply during the elections nang gawas karon. Samtang gibutyag ni Sinas nga adunay nakalusot nga 50 kilos nga shabu gikan sa Marawi. Kini ang itutukan sa mga otoridad nga misangpot sa pagkasakmit na sa 22 kilos. Ang utok sa drug syndicate nakapuyo kuno dinhi sa Sugbo apan mibalhin sa Marawi. Marawi based na siya mo nang nagko-coordinate namin dito kung kinsa to kung saan na mo siya pagdakop. Kay maglisod mi diri di naman siya ang musulod na lang di supply at saka network na lang niya. Gipasabot usab ni Sinas nga kinahanglan nga adunay court order ang pagdispose sa mga nasakmit nga illegal nga drugas. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.